Isura man aning English. Uy, mo gining kaning subject ka ba mo gining di na ko ganahan kining English. Mo giingon ba? Importante gyud ni mag-eskwela. Sus paita ni pa eskwelahon ta. Di man sa ta musod. Uy. Kaya. Oh, grabe, believe that you kay kuning mo, Brad. Basta pa ba dire sa manggahan? Tuon gihapon ka. Ha, saba guys mo ah. Nga nganong na mong nga guba man kayo. Di maguba in English pangutahan na perti lisura. Lisod, English lisod. Lisura ng English. Lah. Maniging ba importante gining eskwela ta. Pagka-simple ra ng English abe. Ako'y pangutana kay ako dubag. Ngutana mo ra sa kamaog English. Ikaw, ako dubag. Ah sige. Oo, sige, Kamaog ka. pangutana. Kamao lagi ko. Unsa English dinilas? Oh. Ay, chinilas, pagka-simple, depende, duham na klase, unsa may gusto mo mabawaan. Sa English sa chinilas, sa pobre o sa dato? Kanang mahalon kanang dato. Sa dato, simple, Havayanas. Boy. Havayanas. Nya akong pobre. Spartan. Oh, Ay. yeah, believe ka. Oh, di ba? Sparta di gani. Oh, Spartan. Pasa chinilas pang pobre gani, Spartan. Kung pang dato, Havayanas. Ay sige. Oh, Kini. Unsay English sa mama? Father. Oh, nya ang papa. Father. Oo. Nya. Kanina sa lisod na ni. Oh, unsa mo na sa Kanang lulo. Loader. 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 Nya ang lula. Ikaw, parang mo sa iluman ang lola. Lader. Ay, dili. Sama. Loader. Bulldozer. Ay. Loader man na. Lulo, loader. Di, lula, bulldozer. Ang sabi, uy, Mura simple, magbinuang ana. lagi na imo ha. Ala, ang sabi, nakabinuang, ana. Insakto man na. Kay bawa ako, kompleto ko sa gi-eskwelahan. Gikan kinder hantod high school. Ala, uy, honor ka ko. Nya, wala lain diha. Napay dagan man. Oh, sige, sige. Ay kani. Unsay English sa kanang kuan? Marami ka pang bigas na kakainin. Oh, kasi Unsay English sa? Unsay English sa? Marami ka pang bigas kakainin. Lisura na. Only rice. Ano only rice? O ha? Example, kanang mo anha ka og kanang restaurant. Di ba? Maana man na only rice. O, unsa man na ilang kaunon, di ba? Ay, ba? Rice? Ay. Only rice ba magsigig tawag, magsigig sandok, sigig puno. Oh, di di daghan na. ka sa nakaon nga rice. Only Oo, rice, Only di rice. Pagkasim. Marami ka pang bigas kakainin. Only rice. Ipangutana na ni ma'am nako. Unsay English sa? Marami ka pang bigas kakainin. Only rice, ma'am. Oh. Perfect ka Ah. na. Perfect kung pinili. Mayo juga mo tudlo da. Pa, nandito ka. So, pag napilain. Kani. Unsay English sa kabo? Oh, kabo kana lisod jud kay ng kabo ha. Kana pirmi atong gamiton nga maligo. Oh, Simple. Caltex. Huh? Tanawang kabo sa inyo ha. Ano nakaltix man ha? Tanawang kabo sa inyo ha. Unsa may nakasuot dito? Oh, naami kabo tong kanang gipinuplan ba? Oh. Unsa nakasuot? Ay, kaltix yun di. Oh, Ay, nagdagdag yun. kaltex. Wa ko magtuo nga mao na English sa kabo. Oh, sabay kay babak ang in English simple ra kaayo na imo ra na siyang mabasahan pud anang mutanga. Nya napilain. Mabasahan. Pas anang biskwit no kay Skyflix. Oh, Skyflix. Uy, mao sa din na siya English sa biskwit kay Skyflix. Oo na. Wala na pilain pangutana di. Kani, unsay English sa ballpen? Ala, pagka-simple at mo ballpen wa kakibaw. Ballpen gini English na panda. Mao dito gigamit sa mo, ma'am. Ang Oh. iyang ballpen kay panda. Oh, di ba daw sa to panda. Oh. Datag 5 magilagi. Ah, ako bright. Oo. Ala, wa ko kay bright today kay ka. Ay, wa kay saling sus. Napilain. Ah, kini. Ya kini, unsa kini oy? Sus tagana na pa di ay. Ano na? Sana? Unsay English sa lapis? Sa lapis ka simple. English sa lapis, Mongol. Nagyabag na oh. Klaro na unsay English sa lapis ya. Ino no Mongol. Abi nila Mongol ta dili man na Mongol. Mongol. Na kay lapis sa inyo ha. Na. O, unsa may nakita nimo dito? Eh, nay nakabutang Mongol 1. Oh, nabi, di ba? Mongol 1, Mongol 2, Mongol 3. Oo niya. Ah. Sa lahat. Oh, di ba? Mongol. Alama, oh di ay.